ang mga maabtik natong tigbalita. Jolie Ann Villanueva o Eli Tahanlangit Espina. May adlaw mga kaigsunan kong Sugbuanon. Ania na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa Dakbayan sa Subo. Michael Lopez Rama. O karon sa atong mga headline. Mayor nasagmuyo sa pagpatangtang nasab ni Tresurera Oliva. Mayor Mike Rama nipasalamat sa konsiho sa daling pagpasar sa Supplemental Budget 1. Memorandum of Agreement alang sa kasulbaran sa isyu sa 93-1 gitiman-an na. Napo ka mga bililhon og talagsaong mga Sugbuanon gipasidunggan. Dugang mga pamilya pasidunggan karong Independence Day. Mga mananaog sa City Hall Sports Fest gipahalipayan. Anti-drug campaign sa Dakbayan ipa-review. 2,000 kapin nakapahimo sa medical mission sa mayor uban sa PMA USA. Tahiyo apo bidunarog simento alang sa beautification project ni Mayor Mike Rama. Mga migrante makadangup sa City Hall. Rama uban sa konsiho panalipdan ang kaban batok sa mga ralyos. Mga leader sa barangay mihangop sa Rama Lapilla Tandem uban ni Cuenco. Og karon sa mga balita. Gikasagmuyo ni Mayor Mike Rama nga gihilabdam na sad ang iyahang pangatungdanan ug gikawan sab siya sa katakos nga makolekta ang angay makuha sa Dakbayan nga mga buhis. Ani ang report. Wala na makauyon ang mayor ning paghulip na usab sa iyang tresurero sa Dakbayan nga si Ofelia Oliva sa katungdanan. May protesta na gani siya ngadto mismo sa kalihim sa Department of Finance nga si Secretary Cesar Purisima pinaagi sa usa ka formal niini nga suwat. Nangunay mismo si Rama sa pagtunol sa iyang suwat reklamo o hangyo sa opisina ni Purisima sa Kauluhan aron bakuyo niya ang iyang orden nga hulipan si Oliva nga baguhay palanggani mibalik pag-alagad sa Dakbayan. Gisang litanan sa mayor ang Section 470 sa Local Government Code nga naglatid nga motudlo ang kalihim sa DOF og tresurero gikan sa tulo ka mga nominado sa Chief Executive sa lokal nga kagamhanan. Tataw nga wa masubay ang maong balaod sa pagtudlo balik ni Purisima kang Tessie Camarillo aron ihulip kang Oliva. Nagtuo ang mga tigpaniid nga ang kalihim mipatuman lang sa gusto sa politikong buot mo atbang ni Mayor Rama sa sunod tuig. Gani miangkon ang maong politiko sa media nga gusto niyang mawala si Oliva sa Dakbayan sa Sugbo. Emosyonal nga niatubang sa mga tigbalita si Oliva kinsa mihimakak sa pasangil nga ill-gotten wealth nga gihimong rason sa iyang pagkataktak sa pwesto. Matod ni Oliva, hagbay nang napamatud-an nga dili tinuod ang maong pasangil nga gipahid kaniya samtang nangalagad pa siya isip tresurera sa Dakbayan sa Pasay. Karang di ta mahadlok ang trabaho dinhi sa Cebu City. Tungod sa careful nato sa disbursement, unya maayo utang ako lang gihangyo sa atong mga kaubanan sa serbisyo. Kusog kong manguliktag taxes, pero kusga sa ng inyong pag-deliver sa services, di kay hinahinayo na to. Kaya I cannot compensate sa akong saad sa mga Cebuanos nga pay your taxes now, kay this will just return to you in the form of essential public services. Unya daywa. Gani gibasura na ang kaso sa Ombudsman pagka Disyembre 2010. Human kini giduso pagka 2008 sa buot mohulip sab niya didto sa Dakbayan sa Pasay. Gipakita sab ni Oliva nga gitugutan siya sa konseho nga modeposito sa minilyon nga salapi sa kagamhanan ngadto sa mga nagkalaing-laing publikong bangko nga gi-issue sa politikong patron sa mayoriya sa konseho. Matang nga gigamit sa politiko aron mahatagan og hinungdan ang iyang pagpanghilabot. Nanawagan si Oliva sa politiko nga dili lang unta siya idamay sa iyang kasilag kang Mayor Rama. Nga buot sa karaang politiko nga piangan ang iyang pangagamhanan aron masayon ra niyang pildihon kini sa sunod piniliay. Sa paghikay ning balita, padayon pang milingkod si Oliva pagka tresurero sa Dakbayan. Sanglit wa pa siya makadawat sa maong orden. Uban sa pagmahay, nga wa siya gayod panalipdi sa iyang mother unit nga mao ang Bureau of Local Government Finance kon BLGF. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Gipasalamatan ni Mayor Mike Rama ang konseho sa daling pagkapasar sa kapin 76 milyones pesos nga unang supplemental budget karong tuiga. Aniya ang report.
Dili sama sa hitabo sa orihinal nga 2012 budget, kikahimuot sa mayor ang pag-uyon sa konseho sa dugang nga budget nga naglakip sa Charter Day bonus sa mga kawani sa City Hall. Ipadayag ni Rama ang iyang kalipay ato sa misa pasalamat ni atong Pebrero 24 dito sa Plaza Sugbo na misikat sa kasaulugan sa ika-75 katuig sa pagkadakbayan sa Sugbo. Apan wala mitambong ang pipila ka mga piniling mga opisyales sa kagamhanan, lakip na ang Vice Mayor. Bisan pa man ini, mapasalamaton gihapon si Rama nga giiyunan sa konseho nga walay hasol ang unang supplemental budget sa iyang administrasyon karong tuiga. Giawhag hinuon sa Mayor ang tanang opisyales sa kagamhanan nga magkahiusa alang sa kaayuhan sa kadaghanan sa dakbayan nga ilang gialagaran. Naunta Rumaybawaan kaninyong tanan kay kining 75 Charter Day anniversary would never be possible if there will be no workers, public servant in government. I'd like to have all of them please come up on stage, stand in front, aron mapakpakan nato sila. Anda mo barog uban kaninyo, Analiza Bukikosa, Kabase. Gitiman ana ang Memorandum of Understanding kung MOU alang sa kasulbaran sa isyu sa 93-1. Aniya ang report. Napatuman kini human sa mga paninguha ni Mayor Mike Rama uban sa pakig-alayon kang Gobernador Gwen Garcia ug sa pag-abag kang Vice Presidente Jejomar Binay nga maoy nagduma sa HUDCC kun Housing and Urban Development Coordinating Council. Piniagi sa pagduso sa mayor, nagahin ang kagamhanan sa dakbayan ang 50 milyones pesos nga pasiunang bayad ngadto sa probinsya alang sa mga namuyo sa mga yutang na paubos sa Cebu Provincial Ordinance 93-1. Tungod ni ini nagkahayag na nga matuman ang mga damgo sa mga namuyo sa mga luna sa kagamhanan sa probinsya nga maila sa yutang gitukuran sa ilang mga panimalay sulod na sa pipila ka mga katuigan. Gikalipay kining maong kalambuan sa kapin 5,000 ka mga pamilya nga napaubos sa ordinansang 93-1 nga giduso sa nahimong balaod panahon pa ni Gobernador Tingting de la Serna sa tuig 1993. Sa natiman ang panag-uyon, gimanduan ni Binay pinaagi sa HUDCC ang National Housing Authority, Social Housing Finance Corporation ug Pag-ibig Fund nga moabag sa probinsya sa mga proseso sa pag-apod-apod ngadto sa mga lumulupyo, pinaagi sa pagtanyag og loan sa maong mga ahensya. Nibarog isip saksi sa pagtimaan sa kasabutan si Mayor Mike Rama uban nila ni Konsehal Edgar Labella ug Joey Daluz. Gikalipay nila ni Rama, Labella ug Daluz nga nakabut na ang kasabutan nga maunay yabi sa kasulbaran sa kahimtang sa mga pamilyang napaubos sa 93-1. Gipahingusgan sa mayor nga masulbad ang isyu sa dili pa matapos ang iyang unang termino. Nipadayag usab sa iyang kahimanggod si Gobernador Garcia, matud niya sangputanan kini sa kahiusahan sa probinsya ug dakbayan nga nagmadasigon ug nakigtambayayong alang sa kaayuhan sa mga Sugboanon. Anda mo barog uban kaninyo, Lobby Villanueva. Gipasidunggan ng Mayor Mike Rama ang napokabililhon nga mga kaabag sa dakbayan ug mga talagsaon nga mga Sugboanon. Aniya ang report. Giila sila atol sa Charter Day ceremonial dinner pagka Pebrero 24 tungod sa mga natampo nilang panahon, mga tinubdan ug mga paninguha haron maabagan ang dakbayan sa padayong pag-uswag ug paglambo. Nakadawat sa Mayor Special Award ang mga institusyon nga Beautiful Cebu Movement Foundation Incorporated tungod sa dako nilang natampo sa pagpanindot sa mga sidewalk sa Capital Fuente Midtown area. Association Benivol de Cebu Incorporated, Toyoflex Foundation tungod sa gihatag nilang scholarship sa mga nursing sa CCMC, maingon man ang mga ekipo alang sab sa publikong ospital sa dakbayan. Metro Gaisano sa kaabtik nga mosuporta sa mga kalihukan sa kagamhanan sama sa jobs fair ug uban pa. Gipasidunggan usab sa Mayor Special Award isip outstanding individuals sila Dr. Pericles Dakay nga kanunay mutubag sa hangyo tabang sa dakbayan sama sa pagpahimutang og mga street side bleachers panahon sa sinulog. Hiroshi Akaki tag-iya og hospital sa Japan kinsa mihatag og mga ekipo nga nagkantidad og milyones pesos ngadto sa Cebu City Medical Center. Police Chief Inspector Romeo Bong Santander, hepe sa Intelligence Branch sa Kapulisan sa Dakbayan, nga nailang Junior Police Commissioned Officer of the Year, lukup nasod sa PNP. Engineer Juanito Magno, sa iyang pag-abag sa mga nag-umag mga bulak sa mga kabukirang barangay, haron mapalambo pa ang ilang abot.
Kapitan Dave Tumulak sa Barangay Basak Pardo. Kay gipangamahanan niya ang Basak Pardo Emergency Response nga abtik mutubag sa mga medical emergency calls ug sa mga alarma ug kalamidad sama sa sunog, lunop ug linog. Ug si Chester Cocalyong nga nahimong panag-ingnan sa corporate social responsibility sa iyang pagtanyag ug mga panginabuhian sa mga nanginahanglan nga mga pamilyang Sugboanon ug sa pagtanyag og mga scholarships sa ilang mga kabataan. Gitunol sab ni Mayor Mike Rama ang mga plaques of recognition sa mga giduso sa Cultural and Historical Affairs Commission sama nila ni John Owen Pajes sa Sports Journalism ug sa kanunay pag-abag sa sports development ilabi na sa mga kabataan. Police Senior Inspector Maria Teresa Makatangay sa pagpakigbatok sa human trafficking. Judge Francisco Alob Civil sa pagpakita og kamatinud-anon isip Regional Trial Court Judge. Ug si Dr. Yben Briones, usa ka neurosurgeon nga nahimong instrumento sa pag-us-us sa mga kaso sa dengue dinhi sa Dakbayan ug sa tibuok Metro Cebu. Gilangkuban sab sa mga outstanding institution ang Visayan Forum Foundation ug ang International Justice Mission tungod sa pakigbatok nila sa human trafficking. Basak Pardo Emergency Rescue Unit ni Kapitan Dave Tumulak. Pag-asa sa paglaya tungod sa pag-abag nila sa mga piniriso ug mga parolees. Ug ang lupong tagapamayapa sa Barangay Adlaon sa pagtubag ug paghatag og solusyon sa mga problema nga gisangat sa ilang barangay ug nahimo pagayod nga national awardee nga Best Lupon Lukup nasod. Gihatagan sab ang pamilya ni Guadalupe Baring ug usa ka posthumous award agi og pag-ila sa mga natampo sa namatay nga magtutudlo nga voluntaryong nangalagad sa Bagong Buhay Rehabilitation Center nga karon ang Cebu City Jail ug sa Cebu City Operation Second Chance. Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabanya. Pasidugan pa ni Mayor Mike Rama ang dugang mga pamilya at unya sa pagsaulog karong Hunyo sa nasudnong kagawasan. Ani ang report. Human na pasidunggan sa kagamahanan ang 75 ka mga pamilya nga nakatampo sulod sa tulo ka mga henerasyon alang sa paglambo sa Dakbayan atol sa adlaw sa pagsaulog sa ika-75 nga tuig sa Cebu City Charter. Dugang pang 225 ka mga pamilya nga may mga natampo sab sa kalambuan sa Dakbayan gikatakdang pasidunggan sab atol sa Independence Day sa Hunyo 12 karong tuiga. Lakip sila sa 300 ka mga nominadong pamilya sa pinalanggang Sugboanong Banay. Matod ni Mayor Mike Rama, angayan lang nga hatagan ang tanang pamilya nga nominado tungod kay dili tiaw ang ilang nahatag nga serbisyo sa Dakbayan. Gimando na sa mayor nga ipahigayon ang dakong Independence Ball alang nila. Andam mubarog, uban kaninyo, Fermin Gomez. Gipahalipayan ang mga mananaog sa City Hall Sports Fest. Ani ang report. Napamatud-an nga dako ang natampo sa City Hall Sports Fest aron makabaton ang mga kawani sa City Hall og dugang pagkasuod ug pakig-alayon sa ilang adlaw-adlaw nga pagpanrabaho. Gipamahayag kini ni Konsehal Bebs Andales kinsa miila kang Mayor Mike Rama nga maoy utok og nangusog nga mapahigayon ang maong kalihukan nga gisugdan pagka Oktubre 22 sa miagi pang tuig. Gipamahayag ni Andales atol sa awarding pagkahuman sa flag raising ceremonies pagka Pebrero 27 nga angayang ipadayon ug palapdan pagani ang City Hall Sports Fest. Malipayong midawat sa ilang tagsa-tagsa ka premyo ang mga mananaog. Nasakmit sa sitom ang unang gante o gidawat sa ilang hepe nga si Attorney Rafael Yap ang cash prize nga 108,000 pesos. Naangkon sa Department of Public Services ang ikaduhang gante uban sa cash prize nga 83,750,000 pesos nga gidawat sa ilang hepe nga si Engineer Jonicio Gualiza. Nakuha sab sa Cebu City Medical Center ang ikatulong gante o gidawat ni Dr. Gloria Duterte ang ilang hepe ang cash prize nga 72,500,000 pesos. Milandig sa ikaupat nga gante ang Office of the Mayor kansang mga kawani nagbahin-bahin sa 59,000 pesos nga gidawat sa nangulo nilang si Belinda Vasquez.
Nakabot sa Department of Engineering and Public Works ang ikalima o katapusang gante uban sa cash prize nga 55,750,000 pesos nga gitunol sa ilang hepe nga si Engineer Kenneth Enriquez. Sa katuyuan ni Mayor Mike Rama, nalingaw ang mga kawani sa kagamhanan sa City Hall Sports Fest. Napalambo pa ang ilang kahimsog sa panglawas ug kadasig sa pagpangalagad. Ang tamubaruguban kaninyo, Fred Camacho. Nakapahimus ang kapin 2,000 ka mga taga-dakbayan sa misyon medikal nga gipahigayon sa opisina ni Mayor Mike Rama uban ang Philippine Medical Association in America. Kini ang report. Napahigayon ang medical, surgical, dental ug humanitarian mission pagka Pebrero 20 ug 21 agi sa ika-75th Charter Day anniversary sa Dakbayan sa Sugbo nga gipangunahan sa Protocol Office ubos ni Ryan Nesitas Echevarria. Libuan ka mga lumulupyo sa barangay Dulho Fatima, Sawang Calero, Suba ug San Nicolas proper ang nakabenepisyo sa medical mission. Nakapahimusab ang mga tagamambaling sa gibulag nga humanitarian mission diin gipang-apod-apod ang mga nagkalain-laing mga pagkaon ug mga gamit. Nahatagan og kamahinungdanon ang Public-Private Partnership Program ni Mayor Mike Rama sa iyang pangagamhanan isip amahan sa Dakbayan. Nagkigtambayayong ang mga kaubanan nga mga doktor, nurse ug mga volunteers ubos sa Philippine Medical Association in America sa mga doktor ug gingsakupan sa Cebu City Medical Center ug City Health Department. Nagkig-alayon sab sa humanitarian mission ang Department of Social Welfare Services. Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabanya. Ipa-review ni Mayor Mike Rama ang anti-drug campaign sa Dakbayan nga mudasig na sa kabarangayan nga mugnaon ang ilang masigka Barangay Anti-Drug Action Committee kon BADAC. Aniya ang report. Gipangamahanan ni Kongresista Antonio V. Cuenco sa nangalagad pa siya sa Habagatang Distrito ang Republic Act 9165 nga nagduso sa paghulma og mga Barangay Anti-Drug Action Committee o BADAC sa mga kabarangayan. Apan namatngunan nga wala pa kini kaayong mapatuman lukop nasod matang nga buotron patunan ni Mayor Mike Rama pinaagi sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention kon COSAP. Natuki kini atol sa press conference ni Cuenco nga natambungan sa mayor din ang kongresista mipahayag sa iyang kalipay kay nahukman man nga sad-an ang mga akusado sa Mega Shabu Laboratory sa Mandaue. Nang hinaot si Cuenco nga mamahimo kining bugat nga pasidaan ngadto sa mga malapason nga bisan tuod hinay ang ligid sa hustisya apan moabot ra gayud ang panahon nga masilutan sila. Nakita ni Mayor Rama nga dakong pagpanalipod ilabi na sa mga kabataan ang pagbugna og pahimutang sa mga badak sa kabarangayan ug mas dako pa ang kahigayunan nga masumpo ang pagpakatap sa mga illegal nga drogas. Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabanya. Gidonar ang 12,000 ka mga sako sa simento nga gikan sa Tayhiyo. Ang tigama sa inilang Grand Cement ug ang apo alang sa Super Beautification Project ni Mayor Mike Rama. Aniya ang report. Gamiton unya ang maong mga sako sa semento sa pagpaanindot sa mga sidewalk sa Osmeña Boulevard kun Jones Avenue gikan sa Fuente padung sa may iskina Fidel Rosario bisan na gani sa may iskina San Siangco pa. Gilagdaan sa mga kadagkuan sa maong mga planta sa semento nga namatigayon sa San Fernando ug Naga ag Memorandum of Agreement alang sa maong mga donasyon atul sa Masquerade Ball nga fellowship party sa mga naglangkob sa Beautify Cebu Movement Foundation Incorporated. Misaksi mismo si Mayor Mike Rama uban ni Gobernador Gwen Garcia ug ang nangulo sa kalihukan nga si Mariquita Salimbangon Yong sa maong pagtimaan sa gipasalig sa mga tighimog semento dinhi sa Sugbo. Mitimaan alang sa Tayheyo Cement Philippines Incorporated ang ila mismong pangulo ug CEO nga si Satoshi Asami samtang si Deputy Plant Director Norman Lichan mipirma alang sa apo.
Gipasidunggan sab nila ni Rama, Garcia ug Yong ang Taiheo ug Apo uban sa mga nagunang sponsors sa Super Beatification Project nga gipangamhanan sa mayor. Lakip sa mga gihatagan og plaque of recognition ang San Miguel Brewery Cebu, Miss Marguerite Lulier, Ambassador and Mrs. Philippe Lulier ug ang Chonghua Hospital. Anda mo baruguban kaninyo, Fred Camacho. Makadamot na ang mga migrante sa City Hall nga anda moabag sa ilang unyang mga panginahanglan. Kini ang report. Tuig 1993 pa nga nasugdan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga magpadala og mga Sugboanong taga-dakbayan ngadto sa laing nasod sama sa Taiwan ug tunga-tungang Asya. Magduha ka tuig pa lang sa pagkakonsehal ang mayor na karon nga si Mayor Michael Rama sa dihang gisugdan niya ang programa nga magpadala sa gawa sa nasod ug mga overseas Filipino workers. Nadala ni Rama ang iyang pagsulod sa politikanhong pangalagad, ang iyang katakos pagka-HRD manager sa mga pamatigayon sa mga aboites, sama sa pagpahigayon sa naanda na karon nga mga job fairs dinhi sa dakbayan. Karon nga na mayor na siya og sa kadaghanang naka-abroad pinaagi sa Department of Manpower Development and Placement kon DMDP, gitan niya karon ni Mayor Rama ang kagamhanan nga ila gihapong kadangpan ilabi na sa panahon sa kalisdanan. Gipamahayag kini niya atol sa ika-26 nga National Migrant Sunday nga gipahigayon bago pa lang sa Alo Mariners Court. May pasalig si Rama nga abli ang pultahan sa iyang pangagamhanan sa pagtabang ug paghatag og ayuda sa mga migrant workers nga dako na kaayo og natabang sa dakbayan sa Sugbo. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Padayon nga panalipdan ni Mayor Mike Rama uban na ron sa konseho ang kaban sa katawhan ug ang ilang katungod isip mga piniling leader sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Labaw na ron nga gipuntoriya na usab og balik sa court sheriff ang mga bangko sa kagamhanan sama sa Philippine Veterans Bank. Gipahinumduman ni Mayor Rama og sa mga abogado sa dakbayan nga dili sayon-sayon ang garnishment sa panudlanan sa katawhan ug nga tataw ang lagda sa Korte Suprema kabahin niini nga wala sunda sa kaso sa mga ralyos. Gani gidangpan na sa mayor ang Commission on Audit nga pahinumduman ang korte ug ang sheriff niini sa Supreme Court Administrative Circular Number 10-2000 nga gikinahanglang iagi sa ilang buhatan ang tanang mga monetary claims o pagsubasta sa kabtangan nga iya sa katawhan. Gibarugan ni Mayor Rama nga dili gyud niya tugtan nga basta-basta na lang tagbaon ang mga ralyos sa gitinguhang 133 milyones pesos nga bayad sa dakbayan. Alang sa luna nga gihimong roadlot diha sa Barangay Sambag 1. Gilauman ni Rama nga aduna na siya tingog sa konseho sa iyang pagpanalipod sa panudlanan sa dakbayan batok sa mga ralyos. Hilabi na sa gihugon-hugon nga ipadayon sa konseho pinagi sa mga kaalyado sa muatbang niya pagkamayor nga gahinan kini alang sa pagbayad sa mga ralyos. Kahinumduman, mibabag sila si Konsehal Edgar Labella o Joey Daluz sa tinguha unta ni Vice Mayor Joy Yang nga iapil sa 2012 budget ang igbabayad sa banayng ralyos. Maayo na lang kay nadanira nila ang ilang mga kauban. Samtang tungod sa kahaguka sa merito sa kaso nga gisangat batok nila, buot lang ipadismiss sa mga opisyalis sa dakbayan ang kaso nga gipasaka ni Lucina Ralyos batok kanila. Gani giauhag na sa City Legal Office ang korte nga isalikway ang sumbong nga indirect contempt tungod sa pagdumili sa pagbayad sa dakbayan. Nasuta nga ikaupat ng higayon nga nipasaka si Lucina sa susamang sumbong sa korte ug mao kini ang basihan sa mga abogado sa dakbayan nga ipadismiss ang maong kaso. Gihimug-atan sab nila ang katungdanan sa mga opisyalis sa dakbayan nga panalipdan kutob sa mahimo ang kaban sa katawhan sa legal nga pamaagi. Andam mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Gihangop sa pipila ka mga leader sa mga barangay ang Rama Labella Tandem uban ni Kongresista Cuenco. Ani ang report. Samtang bukas na nga mipadayag sa ilang suporta ang pipila na sa mga barangay leader sa tandem nila ni Mayor Mike Rama ug Konsehal Edgar Labella isip Vice Mayor. Nagpahipi pa lang ang pipila ug igo lang una sa pagkakaron mipasumbingay.
apan alang sa mga tigpaniid, dayag na sa mga mitunga sa presko ni Labella sa iyang pagpahibaw sa iyang politikanong hukom kung asa sila nakalinya na karon. Lakip sa ning tambong mao sila si Barangay Kapitan Dave Tumulak sa Basak Pardo, Rudy Estella sa Mambaling, Lorna Damalerio sa Sapangdako, Rita Sabal sa Babag, Dante Tabukal sa Sudlon 1, Elvis Tabal sa Tagbao, Ronald Labitad sa Pamutan, Rosalina Calyino sa Buotaup, Lucrecia Gabato sa Tabunan, Roger Resurrection sa Suba, Jose Navarro sa Punta Princesa, Rustico Ignacio sa Inayawan, Victor Buendia sa Labangon, Eddie Cabulaw sa Tisa, Benjamin Zabate sa Sawang Calero, Nerissa Antolihaw sa Budlaan ug George Rama sa Basak sa Nicolas. Sa North District, mitambong sab sila si Barangay Kapitan Maria Velasquez sa Pulang Bato, Nilo Buntilaw sa Pitos, Pastoral Coverde II sa Agsungot, Ramil Ayuman sa Apas, ug si Eliodoro Iori Sanchez sa Busay, kinsa daan ang mipahibaw sa iyang pagbiya sa BOPK. Niapas unta si Kapitan Jerry Guardo sa Sambag 1 apan wala na kaabot sa pagpahibaw ni Labella. Wala man makatambong si Kapitan Rene Limutan sa Guba tungod sa ilang pagtimaan sa nitaliwan nga anak apan mipadayag siya sama ni Guardo sa ubang mga kapitan sa iyang pagsuporta sa hukom ni Labella nga makig-alayo na kang Mayor Mike Rama. Nasuta sa mga tigpaniid nga sa mga kalambuan nga nangahitabo nga ang gikatuhuang kalig-on sa pikas kampo usa lamang katinumo-tumo nga sugilanon kung sa pinulungang Ingles, myth or illusion. Suma pa ni Bong Wenceslao sa pamantalaang Sunstar, nakita ra ang liki sa ilang kahugpungan nga nagkaguliyang na sa pagtapak na ron sa ilang mga buslot. Nakapangutana sab si Frank Malilong sa Sunstar kung unsay mga nakita ni Labella sa ilang kahugpungan na ron uban ni Mayor Rama, uban sa pagbutyag sa ilang nahinabian sa wala pa motapon ang konsehal. Matud ni Malilong, naisgutan ni Labella nga nagkadako ang groundswell of support alang ni Rama, dili lang sa mga kabaranggayan apan lakip na sab sa nagkadaghana nga mga magpapatigayon. Lakip nila Kongresista Cuenco ug sa magbisi mayor na nga si Labella, nakapamahayag ang mga mitapon na nga makig-alayon sila kang Mayor Rama nga nakita nila ang tiunay niini nga tuyo sa pagpangalagad. Dugang pa, nakita nila nga ang liderato ni Rama alang sa pakighiusa kaysa panagbangi ug pagkamalupigon, kahigayunan sa kadaghanan kaysa mga pinili lamang, ug pagkamakaobsanon kaysa makapahitason ug pagkagarbuso. Anda mo barug uban kaninyo, Fred Camacho. Ang kagawasan kapanalipdan pinaagi sa kamatuuran, kun sa bakat giluiban, sa panaghiusa, kun sa panagbahin-bahin gihulga, say nagiban, kun say nagiban gipasipadan. Mga igsoon kong sugboanon maayong adlaw. Dunan ay bidlisiw sa kahayag ang tanang nagapuyo sa 93-1 gikan sa upat ka mga barangays sama sa Busay, Capitol Site, Tamputhaw ug Kalunasan nga sulod sa 19 ka tuig nagpangapkap og kasiguruhan nga dili mapapahawa gikan sa maong mga luna sa yuta nga nahimong kontrobersyal sulod sa dugayng panahon. Kini human mo pirma og Memorandum of Understanding ang provincial government pinaagi ni Governor Gwen Garcia ug ang Housing and Urban Development Coordinating Council Chairman nga si Vice President Gio Marbinay. Ang maong pinirmahay mao'y nagapamatuod sa opisyal nga pagsugod sa negosasyon alang sa pagbaligya sa 93-1. Nibarog na testigo si Mayor Michael Rama, Konsyal Edgardo Labella o Provincial Board Member Alex Binghay. Ang 93-1 nga problema dugay rauntang nasulbad kung kini gihatagan pa og dakong pagtagad sa mga nangaging namunuan. Ang tinuod,
Dili kwartang hinungdan kung nganong wala kini masulbad sulod sa 19 ka mga katuigan. Ang unang hinungdan mao nga ang nakalabayng namunuan kulang og sinseridad aron nga masulbad ang 93-1. Mas gipalabi niini ang pagpakigbinayluay og pulong batok sa gobernador ug ang pagpasumangil batok sa gobernador nga nagdaog-daog sa mga kabus nga mga beneficiaries. Ikaduha, ang nakalabayng namunuan dili interesado nga musulbad sa 93-1 aron kanunay maggamit nga puhunan sa politika panahon sa piniliay. Mao kini ang sakit nga kamatuoran sa atong katilingban. Tungod sa nanghinubrang pagpamulitika, ang tawhanon nga mga problema sa kaigsuunang mga kabus dili na maatiman kay himuon pang mga paon alang sa simpatiya. Ikatulo, ang niaging namunuan nalipat tingali o nalimot bakaha sa batakang problema sa 93-1 kay dili man sila mubati sa suliran sa mga kabus tungod kay ang mga opisyal nga sama kanila nindot man og mga Pinoy-anan og dili mubati og kabalaka nga basin inigbangon nila sa kabuntagon papawaon na sila gikan sa luna nga gitarukan sa ilang mga barong-barong. Partner, aduna naging katumanan ang mga damgo sa atong mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa 93-1. Sakto gina partner kay kana ubos sa pagpaningkamot sa atong mayor nga agresibo gyud kaayo sa tanan, Mayor Mike Rama. So mo sa naibunga sa panagiusa sa dakbayan o sa probinsya. Nga lain sa datong atangan kanang canonisation ni Pedro Calungsod nga lain na sad nga santo nga Pilipino. Usa ginakabahin nga angay natong iikas pasigarbo isip mga Bisaya partner. Tinuod na partner. O gikan dinhi sa balay lungsod sa dakbayan sa Sugbo, kini si Eli Espina. Ug ako sab si Julian Villanueva. Sa kanunay uban ninyo sa pagbarug.